Bakit? As in, sa imong studies. Basta Okay na naman. imong kuhan. Na kay mga nadawat na awards. Sa imong kuhan. Karon grade 3 ka. Kanang ni unsa may mga activities sa school na kuhan dito. Like apil-apil ka og kuhan. Tablo. Ha? Tablo. Unsa na? Kanang ang mga acting pero parts na sa Ginoo. Ah, Dito sa madami. Theater. Parehas ako ni Father. Ah. So idol ni mo si Father. Inspire siya kay Father. So ang nagkuhan jud namo di pagbali namo si Father Jula kay sa dito gud sa mong gipuyan gud dili man gud ka safe kay tungod open walay wedding ding walay portahan. So magdapit sa may Macdo bitaw. Macdo? Mo tong dili ko naka-timing ko na ang napuyo dili na ni Hawa ba. Mo tong gi daw na namo then start ay medyo. Namay gi kuan sa mga log housing project. So kinahanglan ma-attend ka sa kanduma na activity sa about your housing processing to kuan kung ready na ba mi. So nagwat sila sa amo ang kuan jud. Pero mintas di pa mo kuan la pa mi diri. Nya naninda ko pancit canton morning o gabi. Tapos ang ginadya na akong hiposod para sa ipon sa Sabang. So ang kaning Macdo, tama ra ni siya ang yang allowance sa August. So karong na year. So di ko ka kuan kay ang yang grado wa pa man ako mahatod kung ilabay continuous. Nakoy pangarap. Kuman ko eskwela na. Nasa ni balay na. Amo mo ko'y antanan.